Nagmalampuso ng gisuportahan sa kagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental ug Department of Interior and Local Government nga gipanguluhan ni Provincial Director Engineer Marisha C. Naibe nga usa ka virtual workshop and session pinaagi sa Capacitating Urban Communities for Peace and Development kun CUCPD nga programa. Niadtong Setyembre 2, 2021, gitambungan ang maong kalihukan nila Miss Catherine A. Magallanes, ang Provincial Early Childhood Care and Development Staff ubos sa Standards Division nga nagsilbing representante ni PECCD Officer Miss Meriden Lilay Ukot uban si Provincial Youth and Development Officer Miss Aline Oxtero Peñalosa ug usa ka staff sa Provincial Social Welfare and Development Office. Nahimong speaker si DILG Provincial Director Engineer Marisha C. Naibe kung asa gibatbat niini ang mga haom nga lakang sa tinguha nga padayong mapaluyuhan ang pagpadayon sa hugot nga kahusay ug kalinaw alang sa kinatibuk-an. So samang rason ang gitanaw nga resulta mao ang kalambuan gumikan sa pagtimbayayong sa tanang local government units ning lalawigan. Hugot ang suporta ni Governor Bambi tungod kay pinaagi niini mamahimong makapartisipar ang tanang vulnerable sectors nga mahatagan sab sila og tukmang oportunidad ingon man mga mahinungdanong rason aron makasagubang sa mga pagsulay sama niining pandemya. Si Miss Catherine A. Magallanes nga empleyado sa PECCD, usa sa attendee sa maong virtual workshop and session. Mibutiag siyang nakatunan sa kalihukan lakip na sa suporta nga gihatag ni Governor Bambi sa mga programa may kalabutan sa edukasyon sa mga kabataan nga mao'y focus sa buhatan. The overall end goal of CUCPD is to empower target sector in urban communities towards inclusive peace and development. So over the years, Go Bambi Mano has been a strong support in implementing a holistic development. Kanunay nga pahinumdum ni Governor Bambi ngadto sa tanang katawhan sa Misamis Oriental, hilabi na sa tanang buhatan sa Kapitolyo ang kabililhon sa pagtinabangay kung asa ang tanang partner agencies makalaom og nisalig nga sulod sa mga katuigan wala ang suporta. Kauban si Boyax Bagyan sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.